Sa ako kabanggitan nga tao, sikat naman na nampal sa among baryo. Kining tambal ko itik-tito kaayo, sigurado maayo basta lang mo tuo. Naayla na nagikan pa sa menteryo, kabilin pakili sa akong lolo. Alami ko patambal na mo, wala na gyud taon ko'y konsumo. Panong di ay ang akong pangalan, ilado ko nga pagkatambalan. Ug sa presyo dili ko mukungat, medyo mahalang yun noon basta og bughat. Dihay nagpatambal nga baldado, luoy kaayo kay gibuyod sa apo. Kung saon man di kalakaw, hangtod karon wa pa man taon maayo. Pagpanamban ko unsahay matabla, kay ang uban dili muhatag og kwarta. Maong ako wala gyud ni asinso, niining ako ang negosyo. Dihay nagpatambal nga baldado, luoy kaayo kay giguyod sa apo. Kung saon man di kalakaw, hangtod karon wa pa man taon maayo. Kung saon man di kalakaw, maong giguyod na lang nako sa menteryo.